Hello guys, na namin diri sa CTU Argao kay mag-entrance exam si Cristel. Diya guys, kay mura magibidaan si Cristel dadto nga rin mig merkado. So kita mi og kanang saging nga dagkadyo. Diya kita pug ko guys og putong bulanghoy. So naikag man jud ko putong bulanghoy guys kay arang lami man jining bulanghoy nga puto. Hello guys, mazong adlaw ng tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana anja. Kuyawan ko guys kay nagigukod lagi ni mong series nga mong gisakyan. So padung day kami karon sa Argao guys kay mag-entrance exam si Cristel anja. Na mamis atubangan so mamalhin jud mis likod guys kay arang kasiga kadtong padagan series ja ang gigukod sila. Tulo ni sila ka series nang gigukod ja na pa si Sunrise. Ja kuyawan ko guys kay kasiglay kadtong padagan mamalhin mi og mohunong ni mamalhin mi dito sa likod kaming tulo ni Nicole kay karang luja po ni Cristel na kuyawan na po ko guys nga nasa tubangan lagi minja sa duha pa jud namo mo pay pagtungas adlaw. Diya guys, wa pa Ira City nakaabot na mi dari diya alas 8 man kuno na magsugod so na sila guys ba ni Cristel ng exam. Diya guys kay nagsugod naman sila sa Cristel so ning dong mi dari sa merkado kay di ora mo dari merkado sa Argao diya kita mi og saging. Kay siya og kanang yani buok. Oh hala, nagkuha jud siya oy. Ha? Nagkuha kay siya. Ang duha siguro kabuka na, usa ka kilo na. Grabe. Oh, nagkuha kay saging. Tagpila ang kilo sa saging niyang kani hinog? 20. Ah. Unom? Grabe. Saging nga puwa. Singan na nanay? Amurado. Oo, kay amurado man sa muas buhol. Baw diri sa Cebu ay sa amurado gyapon diri. Kaya guys, amurado. Oh. So naami diri sa Argao guys kanang dagko kay sila mga saging na. Injure ni abot na yung gipalit. Cute kay siya kanang panang first time na kita gayani pagbuhat. Dagan nag-order ana ba yung live? Pila mo nabook ana? Tag G si ang baligya ng ako nay ko ang tag 15 na ilang hatag. Cute kay siya bay kanang patry ko na kanang kuan sa. Kuan siya kanang Balamay. tawag ito sa mo sa buhol kanang puto. Ay dili, putong bulanghoy lagi. Putong bulanghoy. Hey guys, nami dari sa Argao, CTU Argao kay si Cristel jang schedule day karon sa kuan kanang exam para sa ijahang course kay maestra man diyang kuhaon guys manang nasa dari ninti kong exam sa CTU. Diya mong giubanan guys ni Nicole. Diya si Nicole pagka sa silid kaya raminita na ako dari nagpalandong. Dari nagpalandong ko kay karabing kainit. Na guys, rang inita oh. Gang mata ka pidin na. Lami na kadto itug. Dugay pa kadto Cristel ni gawas alas 10 na. Diya alas 8 man to sa nisud guys. Diya alas 10 na wa pa ni gawas. Diya kadlawon pa mi dari guys mga alas 5:30 mining larga dito sa Tanawan. Diyan nag-uday ko nun guys kay si Jijin lagi na lagi sa hospital pero nanawag si Junjun okay naman kuno. Kanang UTI na lagi kuno taas kuno kadto ang UTI ni Jijin matong na kuan siya kanang murag nawad agumoy. So bunga na to sa jahang pagbuntis mana magmajutan natin igsuon nga nahikuan. Nay pamation lagi. Jo ampo lang ta guys kay kuan lagi na kanang dinara lagi sa jahang pagbuntis. Jang plano ta guys mo hapit mi dito sila has sa dalagit ja mo gawas na rin kuno sila karon. Gipahurot ra kuno ag distrus. Ja basig mo hapit mi dadton ja kay basig makagawas na sila man sila makumukapit. Nagmonitor man hinon ko guys gabi pa kay gusto man ta ko gabi pa nga matug dalagit. Ja sama nang lisod ka jug sakjanan lagi pud gabi na ka mo anha wadto. Pero ato lang giampo guys nga mao kinas Jijin ja. Kay malagi na kanang lisod ka jud ning magbuntis tag maglihi nga na. Ja lisod jud ka jud panahon na magbuntis. Ja gahwat lagi mi dari karon gawa si Cristel.
Ay murag giabli na ang pultahan, murag manggawas sa siron guys. May nakabutang dito guys, welcome Teachers Education Department. So dari guys aga na makuha og mga maestra. Dito si Cristel to dito sa sud guys, to dito nag exam sa sud. Grabe jeng kainit sa nga tanan na. Sa ang gilingkuran dari bisag kanang kuan ang agsingaw sa init, grabe. Diya guys, sakto jud alas 11:30, hapit na alas 12. So diya Cristel guys, ning gawas na sila. Dugay lagi na human. Diya guys, na kay mi sa tricycle kay padung sa highway, murag ladyo-ladyo man pud ang sitiyo Argao. So mangita mi og kapanyudtuhan sa highway guys, diya mahuli na pud mi. Kay grabing kainit. A few moments later. Diya guys, kay nakapalit lagi mi tugi dito sa merkado sa Argao. So amo ni siyang kuan ron guys, kanang lumpiaon. Kay gimingaw mi nga ni lumpia guys nga tugi. Nikol guys diyan nagigisa. So ora na sa mga butangan og chicken cubes kay nahudtan mami og pork cubes. Kay gimingaw lagi siya sa lumping chowgi. Mama niya mong kuha sa unas Manila guys, kanang pero naa na say ko anak. Dapat na say kising kamas. Pero wala man talo budget man siya nga togi. And then butang na natin. Bang togi. Anog black pepper. Soy sauce. Ako sa ano na yung paminta. Parang is na himo na Grabe gipaning kamutan jud mo nga makahimo ni. Cravings. Naghugas pa ako kamot guys ha. Pwede ko kaya na. Kuan sa nabi ka ng hugas lang, no? Hugas. Ay ka ng Sarah. kusara. Patry ko na ko ba kumain. Try ko pa nga mabas mga roll. Roll. Paano ba ba patingin mo? Siras mama. Tubig. Dako ra man siguro ni. Dako ra na ma. Hindi mo yan lang kaya ramdagan. Oh, ayan lang. Ayun na lang pa kay madaot noon pa. Try gani ta aron Asar ta. gani. Aron natin experience ba? Char. Ibutang sa bayo dito experience. Tubig mo para dili. Kaya bungkag mo gula siya. Dito ro ano na. Giri ba? Ipilit. Ano kadagan na kulo? Para di mabungkag ba. Sarap saga. Lami mo guli butangan og kuan. Kanang tawag dito katong singkamas at talong. Na may baligya. Nak sa gray sa ano na. Itong ipanggadgad na nga na carrots. Sus ka very simple naman di. Agoy, nagpataka niya siya. Uy! Halap pa rin man na naawa. Saya nga. Uy, sa imong lumpia. Para magtalabangon ng lumpia. Kano lang oh. Diba man lang kay... Yan. Ay nga naman nalapas pagkakuan. Tupi ko. Hindi ko saan nagidiligi mo makasundok sa hanggi. Bahat kay... Tanawa sa mong sundog. Pero kamuhi mo. Sus. What's Very nice na to kayo. Iyatarong pa kay mabungkag man na siya. Okay bro na ako tindog tag restaurant di. Dapat flexible. Charot. Tanaw sa lagi. Ang naghanan ng imuhang gibutang. Tama ba ko na imo ha tambok ayo gani ko gali gamay gani. Di lagi ka ng taas magkahimo. Kasi nga naman tanaw kayo so cute. Tambok na gamay. Punggok ba kang inano? Tanawa lagi. Awan akong gusto niyo ibuhat oh. Diyan guys. Kuan day, ang kapuso guys ang mata na. So hapon namin nakabot dari, dito migikan lagi sa Argao kay
Oh, di ba? Entrance. Oh, nice kayo. Nag-entrance is exam si Christine. Mm. So dito man nagkuhan guys sa City Argao man sa Muswila. Makasugod siya sa exam. Sakay siya guys, makaato sa maka-eskulag. So na-extra man dyan kuha. Arang kuha na guys, ang labarag ang gahapon dahil guys, wako'y vlog kay grabe din kalaban ang sa init. Arang init na dari. Murag ka lang kuha na dyan, doon na dyan mahal nga adlaw. Summer na dyan. Nakabot mi dari guys, murag alas 3 na siguro to kay dugay pud mi nakasakay yung series. Diya wala ko nag-vlog dito guys kay akala man yung kamuton kay ruma. Wala ko nag-vlog dito sa Argao guys kay grabing kainit. Diya ang cellphone na ang cellphone guys. Kana mag-receive na ko kay ang dalian na kadto malubat. Hindi na ako makapag-video-video ba kay dali na kadto malubat. Siguro guys mo kapalitra siguro ko puhon si Nicole maka-trabaho na. Di ba kung lagi gari kagagmaya ba diyan mo rin giningaw man dyan si Nicole laning mga niya mo sa una guys sa Manila pa pero butangan lagi na carrots kanang singkamas lami ang po sa kanang gulay ra bisahan nimo butangan nimo kanang tugi lagi ni siya guys butangan nimo kuan kanang isa tuwing anda nina katong tukwa gimingaw walay tukwa man nato nakita nito sa Argao no may pwede ka anong tukwa guys murag gikan masiguro na siya sa soybeans kanang tukwa gikan na siya sa taho kanang murag himo bitag taho pasensya na mo sang naong guys kaya na dyan ka kapoy karon pa kong gibatig ka kapoy kay gahapon grabe lamarag ang kay grabe nang panarbaho na to sikas na overtime ko sa akong trabaho. Diba guys, kanang lagi ko niya, nitawag din kung Jijin Ro, si Junjun day nanawag na kay sige man ko monitor nila. Okay na si Jijin guys, kanang mo kabalaka kay kuanto siya kanang sa paglihiran ni siya nagbuntis kay malagi na si kaon og aslam. Diyan nagkuhan siya guys kanang taas siyang acid. Diya UTI. Nag-o lagi ta guys ug natay mga isuon nga nay mga karamdaman. Wala sirag ampo guys nga iiwas lagi ta sa di bali nang pubrita basta walang tayong mga sakit. Batigan natin pamilya. May lisid ka dyan magkasakit. Diba guys, na may silingan dari nga ang amiga pa dyan. Kalitra po siya. Gawa. Nadyo pa namang istorya guys sa pagkaugma. Ikuha na siya. Iatake sa high blood. Lisid ka dyan ng high blood kay mo. Rahidor ka dyan mo atake rag kalit. Yung kuha na guys, ning kalitra siya og kanang tagdughan ba dyan, wala kang ginhawa, naglisid na ginhawa. Dyan, ang taas na kuluto og kolesterol. Daghan kayo ng mga maintenance. Ako mag-amping pugurong guys sa mga prito-prito, kanang mga chicken, kanang may mga chicken skin. Kaya kato mahilig kung tumukangon kanang mga chicken skin ba. Pero parang sarang po rin guys, ang prito guys. Kaya magsige naman po bigutan. Okay guys, kanang lagi kay bang si Papa Edith mo balot, practice nita kuno siya.
Malagsara hinuon mi dani magkuan guys kanang magprito-prito. Kay karon guys kanang utan jud mi. Kay mas ganahan kog utan bahala og buwad basta nay utan. Di ba Ili? Ang tanaw si Ili na ho. So gimingaw lang jud mi og kaon daning lumpiang tugi. Diya guys, kanang wala lagi ko naka vlog hapon kay pag humanhag panarbaho dadto guys, anong sakita ka dugahang tangkugo. Diya sakit ka dugang nagahang mata guys, kanang sa juka mi na mata ganiha kay malagi na ning among gibanan si Cristelitos Argao. May mga nanay lagi dadto kay pag-ubanan lagi po nila gilang mga anak nga. Ngiti kong exam. So ato lang po iampo guys nga makapasar siya karong doon rag ijahang eskwelahan. Ya gisi atuhang kuan. Gisi ag lumpia wrapper. Ato lang po iampo guys nga kuan ang makapasar siya karong doon rag ijahang eskwelahan, di na mi magtawid-tawid og dumagiti. Pwede na po mi mag-kuhan dito guys o kanang boarding house kay barato naman ang boarding house sa Argao. Diyan mga sa kauras kapin na po na biyahe. Kuhan ka lang malagi yung course lagi, maestra lagi dito man mag maestra kay jahang gagaw dito man po naka human sa CTU Argao. Diya guys, arang ka bagat. Nga mura kong kasukaon. So na dito yung nag-request guys nga okay ra ba ninyo ka na magtagalog na ko. Kaya daghang kadung ni Mrs. na nga dili ko ganahan ko nung sila mutan unta pero di lang sila kasabot. Kay Bisaya. So siguro next day guys kasi matinga mo nga magtagalog na ko. So magtagalog na ko guys, next vlog na magtagalog na ko. Bahalag ka ng bulol-bulol nga Tagalog. At least maintindihan sa mga Tagalog. So kani dyan kuan guys, kaning lumpia tugi. Lami dyan siya. May nagbutangan ni mo mga gulay-gulay. Pero lami naman galinis siya ka ng ginisar ha. Ginisang tugi. Butangan ni mo gamay ng unod sa baboy. Pero karong panahon na guys, di sa mi magbaboy-baboy kay nalagyan mong gagaw sa kumbana lagi. Gikuha na sa Ginoo. Diya kada hapon man mi mo sabat. Karon murag di sa mo kumakasabat kay lailagi ni paminaw ang lawas. Nak, nada sa dari ko anak. Mga sidlanan Tupperware nak, pangisud ni Tupperware nak, kay kanang sobra ibutang sa rip. Kay pwede di ni mahurot og kuan ba prito. Di pa parang sarap pud mi guys magprito-prito. Kay magsige man ko gulay. Malunggay butangan og lugbati. Balag buwan basta na isabaw nga malunggay. Lagi na guys, lagi ko kay si Jijin. Pero okay naman si Jijin ron guys na nakagawas naman sila kay gipahurot ra kuno ang distros. Sirbahan ra si Ja. Maro lagi na UTI. Na mag-iwas lagi sa mga kain. Na parat. Hindi labi nagbuntis, delikado akdan og kuan. Amping sa mga gikaon ba. Nanawag de kong nanay ganiha guys. Kaya lagi po ko nga basigwas nas nanay kay bawo. Nanawag na Jijin dito.
Video call na din kuno sila sa nanay ganiha. Kasi lagi ni guys na yung mga isuna to nga ladyo. Kita makadali-dali og dagan. Gabihin ta guys, musakay man ta ko og series padung didto ni mas junjun nga okay ra kuno si Ja. Pwede ra man pud og hospital sa ilaha guys. Narama si lungsod sa Dalagit. Di pareha na mo dari mo hospital nga ladyo. Sa una si Cristel hapon nang doon dito sa wala ni Cristel o ni Jijin. Kung sa una nga bago pa ko dari guys kay okay ba lagi mga hospital dari, diyan lagi hospital dari sa among district. Murag district pud kadto nga way mga gamit bitaw guys nga na. Manang matulog man juga sa mga private. So katong kuha na ni Jijin, private hospital to. Ildefonso Alcantara to iyang gi hospitalan. Bili man ko guys kay buhot niya ang daghan og hang labad. Diri na nak.